tingali ko ngadto sa ilakang kuan di sa puti ug ni isuon mas lang Mr. Lagan piskot ko kung pares parang tulid sa nagkununa pa himan-himan mo pa yung una og Lagan ako na nabunog sitang ita tridura to kung milko ita din ako padalpon sulod mayo ani sulusulon lagi ko ani para way daghang bulyaso ba saka maka dadan juga tong papa kay babae tong hamisa di sa puti oy lami paglawas ne ato tuon na ako animal akong pare nagsulusulo na katong gigalgal ko niya nga magpabuta-buta ko numi kay amo tong kamangon tong si Gisa puti ba itong lami kay lawas ba niubos ko ring buang kay ako may niuna og hilot-hilot nya pagka nasakpan mi ako may niuna naglayat awang buang oh dapat munta mo hapit na siya sa mua kay akong dadon karon nagsulusulo na lang buang nitagam siguro siya nga nang maniguro ako kuha pero mindset ba mindset karon kay dinam ka mo agi nako dinam ka managan ako nagsulo-sulo kay mo ha klaro kay mo adto man ka mo adto ni siya sa ilahan sa Gisa puti tuos ko siya wala ko siya panit itog agon ni siya ang maguwang o maguwang kay ang katong inahan amahan atong Gisa puti to abay ato sa pikas barangay nya ang nagbantay ron ni Gisa puti ang iyang igsuon nga si Mr. Lagan tanawa lang kang buyunga ka marukoy ka kang buhanga ka di ka kamao manana ko maniguro lang kay imuha kasali kay lami kay nabehana ay matinda ka ay ya unsam ka diha ta nagpa sitting pretty man ka nagpahangin ko ya kay init kay dito sulod sa paghangin re wam say hangin gyapon re awas sa ganahan ko gawas ko kay di ba ha ako mulakaw ko di mo ko pwede madagan kay maluya ta ito lang lako dito ya mulakaw ko adto dito sulod paniradog tarong kay basig maitabo na sa datong una nga unsa to inyong naay nanood diha nga unsa man to nagnanood diha mga kanang mga butakal kayo ha ikasad ganahan sa kap igat sa kay kandako ha igat-igat na kada multi mo bata agit-igat pa labaw pa man kanako in taon oy magigat-igat ka kung dako na parte mo nang gamaya tos mauwa ta magigat-igat magiluod masag kaya ay makaibalo na sila ya aron dapat makibalo gid sila sige na bahalag flat basta bogdoog kigol plat gyapon imong kigol pareha ka plat ana na puro ka buko-buko di nga ni may tabo ha ato ko dito kay wala naman tay suka nya hapitan sa nakong tuba kay babe ka ang tuba organic don't panic it's organic. Panirado ha sige ikaw lagi pa sige pa ya hubog ka ikaw na dai ha ako niya ikaw na kuya ko nimo papa kuya darong ba ikaw na lagi ya ako na niya wari na ko kay murag wa kasi mo panimuot ay hikap-hikap na ko karte sa limuya mura pag ginto to panit lagumar ba kay panit bahala ka dira ya dire na jud kuya dire ko matog kay lami kay katog dire ya kay hangin kay ba Bus bus ako familiar ko na nimo kamo tong kami to nagpabuta-buta boss katong di ka mang sa imuhang butangan tingag kausaron kami tong nagpabuta-buta boss ni kamang si imong ngod ba tong lami kay ba naong ninyo mga butakal kay naong pabuta dayo dili na ko butakal kanang acting ra manguto nya karon boss kanang dunal ko ihatag nimo kanang dunal ko isulti dili karon kay ang katong kauban ako nasuko siya nako kay ngani una-una ko dagan ko nasakpan ko ninyo ba nasakpan mi asa mo ka uban mo basig naika sa to nagsulong kamang to imong mangod na ha ni kamang akong gibantayan ni kamang yung mangod karon kay to gawa ano balik ka dito to ay sabahan ako ng sulti ha ay kalabi tidong pagkapistuhan niya
Huwag matug diri sud sa ilang payag na. Papayahin diri sa gawas mo. Kay kuan sa natin. Pinapusgat nga sungkod be. Sige dinanok yun. Kami ang paa. Sana wag paa ni bayan. Katub. Kung dating ko na. Kay para yun siya. Kamasad ko. Kamasad ko. Ikaw, sad. Ilang ikagso dito sa balay. Diha juga naghayang-hayang na. Kusan ni? Ha? Mohilot ra bang ko niya? Hilot ka. Mohilot ra ka, sir. Mohilot ka. Mohilot ra ko. Mohilot ra ka. Pati hilot ano nya Hilot pati. ako, sakit bitaw. Dala sa pahilot, sir. Igat kang dako. Asa ba dahil liwat yan? Nimon. Ano amen ako amahan mo. Maguwang ko na ko nimo amahan, ha? Su dito. Ano pahilot man siya nako, sir. Hilot. Kanong agutan na nagpahilot in town, ha? Di na maghilot. Di na magpahilot ako manghod. Ato na ka, sir. Ato na ka, sir. Sige. Ato na ka. Ato na ka, sir. Ato na ka. Ato na ko. Ano mo ka? Ato na ka. Ato na ka. Ha?